Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Namatikdan ang dugang puwersa sa kapulisan sa Davao International Airport kagahapon. Apan sumala sa Police Regional Office 11, nagpaygay ng kapulisan og simulation exercise. Police operation lang matud pa kini ug walay kalabutan sa ubang aktibidad sa gobyerno, human migawas ang uhungiho nga dunay gipagula nga arrest warrant batok ang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Namatikdan ang presensya sa dugang puwersa sa kapulisan sa mismong passenger arrival area sa Davao International Airport Domingo sa buntag. Nagbarog lang ang mga pulis at tubangan sa pultahan sa arrival. Dunasay mga personahe sa EOD nga dala ang ilang K9 dog og naka-uniformeng personahe sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG. Sumala sa PRO 11, nagpahigayon matud pa og simulation exercise ang Regional Mobile Force Battalion nga mo'y naka-assign sa airport. Naanya deployment diha sa airport ang RMFB na siya, sir, or ang Regional Mobile Force Battalion nga nagakandak og simulation exercises. Masig matingala mo ngano ang RMFB ang naa dinha. Pero kay ang na-deploy sa airport kay ang RMFB, so diha pud sila nagkandak sa ilahang simulation exercise. Migawas ang mga huhungihong nga duna matud pay isilbi nga arrest warrant gikan sa International Criminal Court sa pag-abot ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte gikan sa gitambungang aktibidad kauban ang mga OFW sa Hong Kong. Kini human gibutyag sab ni Presidential Communications Office ad Interim Secretary J. Ruiz sa gipagulang pahayag nga nadungog nila nga dunay gi-issue nga arrest warrant ang ICC batok sa kanhi Pangulo. Andam daw ang gobyerno sa kung unsa man ang mahitabo. Apan si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nagsulti nga walay kumpirmasyon gikan sa Malacañang labot sa pagpagula og arrest warrant. Pagpaklaro sa PRO 11, nang verify ko sa investigation division kay kung naay mga arrest warrants nga ipagawas ang korte sa ilaha man na siya mo diretso, Sir Argil. So as of now, walay na-receive na any warrant of arrest against the former President Rodrigo Duterte. And then ang ginahimo na Finex karon sa RMFD dili siya related sa unsa man galing ang mga ongoing na mga activities sa government. Purely police operation lang siya nga Finex, sir. Sa kabahin sa Kaap Davao, namatikdan nila nga mas daghan matud pa ang deployment sa PNP personnel kung ikumpara sa naandan sa airport. Among primordial concern, and that is the security of the riding public, remains to be our primordial objective. Hinoon gisiguro sa Kaap nga nagpabiling normal ang operasyon sa airport. The airport remains on normal operations. All our flights are as scheduled, no? Wala tayong mga there is nothing untoward din sa atong airport. Ginakuwaan pa sa GMA Regional TV og pahayag ang kampo sa kanhi Pangulo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.